You are Lord our God eternal. You exist before everything. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You are mighty, full of power. You will save us from our sins. There is one thing that we can do, that is to give our praise to you. We will praise you, Lord. We're gonna shout, shout, shout for Jesus. We will sing, sing, sing your praise. We will praise, praise, praise your holy name. 'Cause we are blessed, blessed in your presence. There is joy, joy and fulfillment. We will shout, sing, praise your holy name. Lord, you are worthy to be praised. You are Lord our God eternal. You exist before everything. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. You are mighty, full of power. You have saved us from our sins. There is one thing that we can do, is to give our praise to you. We will praise you, Lord. We're gonna shout, shout, shout for Jesus. We will sing, sing, sing your praises. We will praise, praise, praise your holy name. 'Cause we are blessed, blessed in your presence. There is joy, joy and fulfillment. We will shout, sing, praise your holy name. Lord, you are worthy to be praised. We're gonna shout, shout, shout for Jesus. We will sing, sing, sing your praises. We will praise, praise, praise your holy name. 'Cause we are blessed, blessed in your presence. There is joy, joy and fulfillment. We will shout, sing, praise your holy name. We're gonna shout, shout, shout for Jesus. We will sing, sing, sing your praises. We will praise, praise, praise your holy name. 'Cause we are blessed, blessed in your presence. There is joy, joy and fulfillment. We will shout.
walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masuod ang kada pusa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, o Diyos, ang angayang simbaon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat. Ikaw halaga hangtod sa kahaturan, kaya ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang hangayang simbaon ko. Walay makatanti sa pagkamaayo mo, ug dili masuod ang kada pusa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, o Diyos, ang angayang simbaon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat. Ikaw halaga hangtod sa kahaturan, kaya ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang hangayang simbaon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat. Ikaw halaga hangtod sa kahaturan, kaya ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang hangayang simbaon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat. Ikaw halaga hangtod sa kahaturan, kaya ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang hangayang simbaon ko. Ang hangayang simbaon ko. Ang hangayang simbaon ko. Mayang adlaw mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo nga diin kita makatapok na pod o gina-welcome ko kamong tanan sa Golden City Alliance Fellowship
sa ato ang online gathering. Ang ato ang paghisgutan karon kay anaa gihapon ta sa Mateo kapitulo 19. Kapitulo 19 gikan sa bersikulo 16 hantod sa 22. Ug naa ka mo'y Biblia, palihog ablihi anang dapita sa pulong sa Dios. Ako ang gitituluhan ang ato ang pagaistoryahan karon isip langit nung tinguha. Langit nung tinguha. Ato ang basahon ang pulong sa Dios gikan sa 16 hantod sa 22 ug pagkahuman ini ato adayon kining pamalandungan ug tukion. Mateo 19:16. Ug sa diha miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo, unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anaay usa lamang ka maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain man niini. Ug si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw paghasik ug bakak. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang lalaking batan-on miingon kaniya, kanang tanan ako nang gibantayan, unsa pa may akong kulang. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, kun buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi didto sa langit, ug unya umanhi ka ug sumunod kanako. Ug sa pagkadungog niini sa batanong lalaki, siya mipahawa nga masulubon, kay daghan man ugod siyag katigayunan. Ang Dios magapanalangin sa ihang pulong nga ato ang gibasa. Aduna ako'y usa ka pulong nga gikalibugan gayod nga perminti nato nga madungog. Kini ang pulong nga ambisyoso. Ambisyoso. Naglibog ko ani kay tungod naa may mga tawo nga gamiton ni siya nga pulong sa negatibo nga pagpanunlog or pagpangaway sa usa ka tawo. Naapoy uban nga gagamit niini sa positibo nga paagi nga ang usa ka tawo ambisyoso. Ako kadtong bata pa, ang ako ang amahan pirmi gayud gaingon sa ako ang adong mangambisyon gyud ka og taas. Dapat sa imuhang kahamtong na ikaw successful na nga tawo, daghan na ka og panalapi ug makaadto na kag lain-laing lugar nga imuhang gusto. Ug sa imuhang pagkaingon ana klase nga successful nga tawo, dadapod ko ug apila ko, mao na ingon sa akong amahan. Dapat mangambisyon, dapat ambisyoso. Apan sa ako ang pagkahamtong na gamay diha sa teenage years, padulong sa kolehiyo, nakakita kog usa ka magazine ug nagsulti didto sa magazine ang top earning career sa United States of America. Unya nakita nako didto ang usa nga top earning careers sa Amerika kay kining gitawag nga aerospace engineer. Niingon ko sa ako ang mga higala o mga classmate nga gusto ko mahimong aerospace engineer. Niingon noon ang ako ang mga higala o mga classmate, uy kaambisyoso ra nimo. Siguro duha ka butang ang ilahang nakita. Number 1, wala man kaayoy eskwelahan dinhi sa Pilipinas nga gahatag og kurso nga aerospace engineer. Ug ikaduha, siguro nabantayan nila nga dili kaayo ko maayo sa mathematics ug sa physics. Mao nang niingon sila nga, uy, ambisyoso ra kaayo ka. So kining pulong nga ambisyoso,
galibog ko kung unsa bagayoy maayo niini or unsaon paggamit niini sa negatibo ba nga sense or sa positibo ba nga paagi. Ug samtang nagtuon ako sa pulong sa Dios karong adlaw nga ato ang pagahisgutan, ako ang usab natuki ug napamalandungan nga ang pulong di ay nga ambisyoso. Depende di ay ang ato ang paggamit niini nga mahimo ni siyang positibo or negatibo. Apan, ang kalahian is dili tungod kay dako ang imong ambisyon or gamay lang ang imong ambisyon maoy makapahimo aning negatibo or positibo, kundili asa gagikan kining imong ambisyon ug unsay padulngan niining imong ambisyon maoy makahimo nga kining ambisyoso mahimong negatibo or positibo. Ang main example gyud nga ako ang nakita niini kay kining tawo nga dato, batan-on nga dato nga ato ang gibasa karong adlawa bag-ulang. Kini siya nga tawo nakita nako nga usapod ka klase nga tawo nga ambisyoso. Siguro kadaghanan sa atoa daghan pud og ambisyon. Ambisyon nga mahimong ingon-ani, makakaplag og mga ingon-ani nga butang ug makaangkon og mga ingon-ani nga estado sa kinabuhi. Apan mubalik ta nga ang kanang atong ambisyon sa kinabuhi mahimo kana siyang negatibo or positibo kung ato ang lantawon ug asa kana gagikan ug asa usab kana padulong. Ato ang lantawon kining tawo nga naghisgot og usa ka klase nga ambisyon. Ang ihang pangutana kang Jesus kay ingon ani sa bersikulo 16. Magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Ang iyang pangayo karon kay kinabuhing way katapusan. Na og lantawon nato siguro makaingon ka nga dili raman kaayo na ambisyoso. Kay kitang tanan gusto man og kinabuhing walay katapusan. Pero og imuhag yung huna-hunaon ug unsa kalalom ug unsa kalisod kining iyang gipangayo. Immortality biya ni ang iyang gipangayo. Kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan. Na siguro og ang imuhang igsuon or higala mo ingon sa imuha nga gusto ko moadto sa Mars or moadto sa bulan, moingon gyud kag huy pagkaambisyoso gayud nimo. Sobra ra kaayo ang imong ambisyon. Pero apan kini nga pulong nga kung nangambisyon ka og eternal life, murag normal na lang, no? Kay gusto man pud ka og ingon ani. Ubasin ka nga ang ato ang panlantaw sa kinabuhing dayon karong panahona. Dili na ingon ana ka bililhon or ingon ana ka dako or grande. Kay tungod ginagamit man ni nato permente sa matag adlaw. Kining tawhana maoy iyahang pangandoy og pangayo kang Ginoong Hesus. Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Natungod kay ato amang gibasa ang 16 hangtod sa 22, aduna kitay mas klaro nga hulagway kung kinsa gayud kining tawhana. Kining tawhana batan-on matud pa sa pulong unya daghan og salapi. Ug ato ang tukion ang iyahang pulong ug ang iyahang mga pangutana naa kitay makita nga assumption or iyang gituhuan samtang kining iyang gipangutana iyang gisulti didto kang Ginoong Hesus. Na hinumduman nato nga kining tawhana pagkakita siguro ni Ginoong Hesus kaniya matud pa sa Marcos ning luhod kining tawhana sa atubangan ni Hesus. So naa siya'y pulong nga nangayo og kinabuhing dayon unya ang iha usab mga actions kay sincero siya nga makabaton siya
og kinabuhing dayon. Apan adunay nakita si Ginoong Hesus. Well, tungod kay kabaluman si Jesus sa tanan, no? Kay numdum mo kang Zacchaeus, nga first time niya na-meet si Zacchaeus, nakailan na dayon si Ginoong Hesus kang Zacchaeus. Kay tungod kabaluman si Jesus, so aduna na siya'y nahibaluan, kabalo na gayud si Jesus ni ining tawhana. Ug kabalupod ko nga basin og naapoy something non-verbal nga ginapakita kining tawhana nga miresulta man sa klase sa pag-approach usab ni Kristo sa iyaha. Well, probably siguro karong panahon na bisan og nagaluhod siya ang iyahang gisulob kay sinuloban sa dato. Maunang naay something nga dapat isulti nga dapat ipagawas si Ginoong Hesus sa ilahang conversation. Na kung ikaw na ay tawo muduol kanimo nga nangutana og ingon ani. I believe kung ikaw tinuod gyud nga taga GCAF, siguro maglaway na siguro ka. Maglaway kay tungod ready na kaayo ka mo share sa 4 spiritual laws or ready na ang imuhang kanang evangelistic track nga naa sa imuhang pitaka or ready na kay ka mo share sa EE or mo share sa inverted bridge or mo share sa unsa man nga gospel track. Pero nganong si Jesus wala man dayon mi share or wala gayud mi share og unsa man nga gospel track niining panahon na. Kay sa ato araba ug ako ang pinaka-challenge gyud nako sa sharing of the gospel kay kanang pagsugod ug unsaon pag-transition didto na dayon sa booklet. Daghan patag istorya nga, kumusta man ka brad? Kumusta man imong pamilya? So naapay mga ingon ana nga transitioning mga sentences. Unya naapadayoy pangutana nga nag-ingon, kung ikaw mamatay karong adlaw or unsa ba, nakadungog na ba ikaw igsuon sa 4 spiritual laws or 4 ka espirituhanong lagda? Kini di na kinahanglan. Kay midiritso naman siya og pangayo or midiritso naman siya og hangyo nga tudloi ko ug asa nako makatunan or makaplagan or mapanag-iya ang kinabuhing walay katapusan. But then again, if there is a question, naagyud kanay gigikanan ug naanay assumption ug ang nangutana ni ana aduna kana siya'y gituhuan nga nganong ang kanang pangutana niya na porma. So ato ang lantawon, pinaagi ni ining pangutana ni ining tawo, kung unsa ang gituhuan ni ining tawhana. Nay tulo ka butang nga ako ang nakita, although daghan man ni siya. Tulo nga murag importante gayud kaayo. Una, gato ang tawo nga ang kinabuhing dayon makuha pinaagi sa maayong buhat. Specifically, og lantawon nimo ang Griego niini nga original nga pagkaistorya, nangayo ang tawo og usa ka butang na lang nga iyang buhaton aron siya makakaplag or makaangkon or makapanag-iya sa kinabuhing dayon. So gatuo ang tawo nga ang kinabuhing dayon makuha kana kung siya permente nagabuhat og maayo or maayo ang pagkatawo niya, maayo ang iyang ginabuhat. No, sa pag-ingon niya nga usa ka butang, one good thing, kay singular man siya sa Griego. Makita nato nga kining tawhana feeling siguro niya nagalatas na siya sa dalan padulong sa kinabuhing dayon. Apan nakulangan na lang siya og usa or duha, gamay na lang nga mga butang aron siya makaabot na gyud or makapanag-iya na sa kinabuhing dayon. Iyahang gusto nga murag kanipod sa iyang paggamit sa pulong nga makapanag-iya. Iyang gihuna-huna usab nga ang kinabuhing dayon pwede ra niya murag usa ka kabtangan, murag usa ka butang nga pwede niya idugang, no? Daghan na siya salapi,
maayo na ang iyang kahimtang sa kinabuhi, unya daghan na siyag mga kabtangan ug mga yuta, idugang niya ang usa pagayud kana ang kinabuhing dayon aron iya naning mapanag-iya. So usa ni sa gituhuan aning tawhana naa siya'y ingon ani nga assumption sa iyang question. And many times we often think like this. Maguna-una pud ta og ingon ani, ilabi na sa kanang ginatawag nato nga eternal life. Sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa atoang pagtuo kang Ginoong Hesus. Usahay ang atoang hunahuna nga kini ako alang ning idugang sa akoa usab nga kinabuhi karon. Successful nako sa ako ang pagpanarbaho, successful nako sa akong pagpangita og kwarta, or naninguha pa ko nga kuhaon kining tanan. Pero kinahanglan man pud ko ni God. So ako na lang idugang si God sa kining klase na nako nga kinabuhi. Karon, we also sometimes or many times aduna kitay pariho nga klase sa panghuna-una niining tawhana. Paunsa man ta makapanag-iya sa kinabuhing dayon, nangutana pud kita ug ingon ana. This is one of the assumption of this person, kining tawhana. Gatuo siya nga ang kinabuhing dayon makuha pinaagi sa maayong buhat. Ang ikaduha, gatuo kini ang tawo nga aduna siya'y kulang, gamay na lang, kulang nga buluhatong maayo. Aron siya mahimo ng angayan or mahimo ng hingpit or mahimo ng perpekto aron siya makakaplag or makaangkon na dayon sa kinabuhing dayon. Nakabalo ko nga, kining tawhana, dili ni niya first time nga pagkahibalo kang Ginoong Hesus. Daghan ang panahon nga nakadungog siya sa klase sa gahom ug buluhaton ni Ginoong Hesus. Ug siguro ang iyang hunahuna na kung makakaplag siya og kinabuhing way katapusan, basin mapariho na pod ang iyang pagkinabuhi or pagbuhat kang Ginoong Hesus. Wala ta kabalo, basin mauna ang usa sa iyang panghuna-una. Pero one thing is sure, naa na siya'y panghuna-una or kahibalo kang Ginoong Hesus. Na kining tawhana gatuo ko nga basin usapod ni siya sa prominente nga tawo. In fact, I think nga he is also part of the Pharisees. Sa unang panahon, naamay duha ka dakong grupo, impluwensyadong grupo didto sa Jerusalem, ang Sadducees nga gatuo nga walay kinabuhing dayon ug ang mga Pharisees nga gatuo nga naay kinabuhing dayon. Siguro kining tawhana, grabe gyud ka excited or gusto gayud makahibalo kung unsa ning kinabuhing dayon ug maangkon kini niya. Ug sa pagkadungog niya sa mga pagpanudlo ni Ginoong Hesus, nakita niya kung unsa ka halangdon ug unsa ka bililhon nga magtutudlo si Ginoong Hesus. Ug gusto pud niya makaplagan kung unsa kining gipangtudlo ni Hesus. So miduol siya kang Ginoong Hesus, unya nangutana siya nga naa pa ba ko'y blind spot nga wala nakita aron makumpleto or mahimong perpekto ang ako ang pagkamaayo. Wala siya'y bisan gamay nga ideya nga dili lang siya na ay kulang sa ihang dalan nga gilatas, kundili ang iyahang dalan nga gilatas mismo, tibuok ni ana, sayop na daan. Kay nakahibalo man ta nga ang kinabuhing dayon, dili man nato makaplagan sa pagbuhat og maayo, ug wala mampoy tawo nga perpekto ang pagkamaayo. Later makita nato kung giunsa pag sakop ni Ginoong Hesus niining mga gituhuan sa mga tawo. Ikatulo, gatuo ang tawo nga si Hesus maoy una nga tawo or tawo nga unang nakaangkon sa iyang gipangandoy nga kinabuhing dayon. Adunay pagtuo kining tawhana kabahin kang Ginoong Hesus.
Gatuo siya nga si Ginoong Hesus kanang mura og usa ka explorer nga nakakita sa fountain of youth. Pinakaunang nakakita sa fountain of youth nga pag inom niya sa fountain of youth, siya nakakaplag na dayon og kinabuhing dayon. Unya, ready na dayon nga mubuhat sa unsa pa may iyang buluhaton. He's thinking that Jesus is only a man nga nakauna og usa ka ang sa iyaha, nakauna og usa ka ang sa mga Fariseo, ug kana klase nga ang gusto niya makaplagan. Kining tawhana nakadungog na siguro sa pagwali ni Ginoong Hesus, ilabi na sa gingharian sa langit or gingharian sa Dios. Matud pa ni Ginoong Hesus sa Mateo 5:20, kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga iskriba ug sa mga Fariseo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Gapanudlo si Jesus ug ingon ana ug nakadungog kining tawhana. Unya gahuna-huna siya nga uy, pwede di ay pinaagi sa pagpangutana nako aning nakauna na og kaplag sa kinabuhing dayon, ako apod masunod ang iyahang dalanon. So naiingon ani nga panghuna-huna ang kining tawhana, no? Aduna siya'y pagtuo nga si Jesus labaw pa sa mga Fariseo. Tinuod man na, pero dili gyud labawng makagagahom sa tanan, kundili labaw lamang og usa ka ang. Tungod ni ining panghuna-huna ni ining tawhana nga si Jesus nakahibalo. Jesus met him where he is. Ug gitubag ni Jesus kining tawhana ug ingon ani. Nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anaay usa lamang kamaayo, usa lamang nga maayo. Putol sa ko dinhing dapita, kay musaybit sa ko. Kay daghan manggong mga lain-laing relihiyon ug mga propetang mini, mga pastor nga mini. Gitawag nila ilang kaugalingong pastor. Nga ginagamit kini nga bersikulo nga nagpamatuod kuno nga si Jesus wala miangkon nga siya Dios. Kay ningon man siya, nganong mangutana man kanako nga maayo, nga usa lamang man ang maayo. Well, ingon si Jesus nga ingon ani, ang kinabuhing dayon, gakinahanglan og perpektong pagkamatarong. Klaro ka na? Ingon ang Biblia, Mateo 5, nga dapat ikaw mahimong hingpit sama sa amahan didto sa langit, no? Be perfect. Hingpit kay ang akong amahan didto sa langit, matud pa ni Jesus, hingpit man usab. So ang dalan padulong sa langit sa amahan, ang makaadto lamang kay ang mga tawong perpekto. Gitudlo kana ni Ginoong Jesus. Ug usa lamang ang perpekto, ang pagkamaayo, kana ang Dios. Ug sa iya gikan ang kinabuhing dayon. Klaro ka na? Ang kinabuhing dayon, gikan lamang sa makakuha ni ana ang usa ka tawong perpekto ang pagkamaayo. Ang perpekto nga maayo usa lamang kundili ang Dios. Ug sa iya gagikan ang pagkamaayo, pagkamatarong nga modala kanato sa kinabuhing way katapusan. Apan sa the same nga kapitulo, gasulti si Jesus ug ingon ani usab nga mga pulong. Matthew 19:28-29 nga maoy igawali sunod nga Domingo. Niingon si Jesus, sa diha nga ang anak sa tawo magalingkod na sa iyang mahimayang trono. Kamo nga nanagsunod kanako o kang Ginoong Jesus, magadawat og usa kagatos kapilo ug magapanunod sa kinabuhing
dayon. Nakuha to ninyo? Kung ang Dios mauray perpektong maayo, ug sa iyaha lamang nagagikan ang kinabuhing dayon, nganong niingon man si Jesus, nga kung magapanunod kamo sa anak sa tawo, sa akua, magasunod kamo kanako, makapanunod kamo sa kinabuhing dayon. Na kung kining mga propeta nga mini, adunay gusto nga klase sa pagtuo nga ilahang iwali, nga si Jesus, dili siya Dios. Kita nga sumusunod sa kang Ginoong Jesus, makita nato nga the same verse nga ilang gigamit, nagapamatuod di ay nga si Jesus gayud ang Dios nga matarong, perpektong matarong, hingpit nga matarong, ug sa kaniya lamang ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Ni segue ko gamay, pero mubalik kita, mao kini ang giingon ni Jesus. Nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Atong hinumduman kini nga gasugod na ang klase sa istorya ni Jesus aron mapagawas kung unsa kini ang gituhuan ni ining tawhana. Ingon si Jesus, anayo sa lamang nga maayo. Ikaw, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Bantayi ang mga sugo. So kining tawhana karon sa pagkadungog niya niini, imbis nga unta padulong siya sa hingpit nga pagkamatarong nga mudala kaniya sa kinabuhing dayon, diri niya nasapnan nga galatas di ay siya, or unta iyang masapnan nga galatas di ay siya sa kining balaod nga maoy gadala or gigamit sa sala nga diin mapadulong kita sa kamatayon. Actually, the same ang kaagi nila ni Pablo, nga usa-usab ka Fariseo, usa-usab ka matud pa sa balaod, usa ka matarong nga tawo nga iyahang gi-count as garbage tungod sa faith niya ni Jesus. Sa Roma Kapitulo 7, nag-ingon siya nga, tinuod man ang balaod makahatag og kinabuhi. Apan pag-abot sa sala sa kinabuhi sa tawo, gigamit sa sala ang balaod, nga imbis kining balaod makahatag og kinabuhi, mao naman hinuoy gadala kanato sa dalan padulong sa kamatayon. Niingon si Pablo sa Roma 7:11, kay ang sala sa pagkakitag higayon diha sa sugo or sa balaod, milimbong kanako ug pinaagi niini mipatay kanako. You see, because of sin, ang balaod karon sa pagsunod niining tawhana sa balaod, galatas di ay siya sa dalan sa kamatayon, dili padulong sa kinabuhing dayon nga iyahang gihuna-una. Ug gusto kini ipagawas ni Ginoong Hesus. Gusto kini ipagawas ni Ginoong Hesus. So niingon, gitubag kato ni Hesus, niingon ang lalaki, unsa man niadto sa sugo nga gusto pa nakong buhaton, nga dapat pa nakong buhaton. Niingon si Hesus, 10 Commandments. Ayaw ka pagpanapaw, do not kill, ayaw kini buhatang tanan, ayaw pagpamakak, i-honor or higugmaa ang imuhang amhan ug inahan, ug higugmaa usab ang imuhang silingan sama sa imuhang paghigugma sa imong kaugalingon. But if you notice, sa 10 Commandments ni Moses, actually ang gisulti ni Ginoong Hesus dinhing dapita, kay nagsugod lamang sa ikaupat nga sugo or ikaupat or ikalima nga sugo, honor your mother and father, ug naog padulong didto sa ikapulo. Gisamarais kato ni Jesus nga higugmaa ang imuhang silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Wala gisulti ni Jesus ang first part of the 10 Commandments. No? Nga kanang worship the Lord your God. Siya lang, wala lain.
Ayaw ka pagbuhat og mga graven images. You honor the Sabbath, wala kadto. Kay kadto nga parte, command 1, ug hantod sa ikaupat nga command, ug atua kadtong i-summarize, parte man to siya nga sa paghigugma nimo sa Dios. Love your God, love your neighbors. Maura man kana ang mensahe sa Ten Commandments. Pero gituyo ni Jesus nga wala gimension ang first up to fourth nga commandment. Gisulti lang ni Jesus ang fifth up to 10 commandments nga summary is to love your neighbors as yourself. Ningon ang nitubag dayon ang tao, nabuhat na ko ng tanan. I did all that since I was a child. Nagasunod na ko ni anak, pero ako gaduda gihapon. Kay nga naman, I don't know kung perpekto gyud niya nga na-honor ang iyahang inahan ug amahan sa iyahang kinabuhi. That in itself, gaduda na ko daan. Pero tagaan na to og kanang benefit of the doubt kining dato nga tao. But then if you look at, you love others as you love yourself, diha mo'y akong dakong pagduda. Tinuod bagayod nga kining tawhana, nasunod ka na niya nga balaod, nga gihigugma niya ang iyahang silingan sama sa iyang paghigugma sa iyang kaugalingon. Kana palang daan, murag gaduda nako. Apan, I believe that his biggest problem, among all his problems, ang pinakadako sa iyang problema kay makita sa ikaduha nga mando sa Dios didto sa commandments nga iyang gihatag kay Moises. Do not make any graven images. Dili ka magbuhat-buhat og idolo or estatwa nga imuhang simbahon kay wala na may laing Dios kundili ang Dios ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac. And many times we think nga, ang kanang graven images kay kana lamang physical nga image nga kanang gibuhat sa mga tawo nga mang-uukit, unya gibutang didto sa altar, unya giluhod-luhuran sa daghang mga tawo. Many times we forget that there are also graven images nga naa sa sulod sa atong kasing-kasing nga mas milabaw pa ang atong panlantaw nga bili kaysa sa Dios. Niining tawhana, ang graven image nga naa sa iyang kasing-kasing nga iyang gitan-aw nga mas bililhon pa kaysa kang Jesus, kay ang iyahang panalapi ug ang iyahang kabtangan. Ug dinhing dapita ang atake ni Ginoong Jesus kaniya. So maunang sa sunod nga bersikulo niingon si Jesus. Kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, kun buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabus ug ang makabaton kag bahandi didto sa langit ug unya umanhi ka, balik ka ug sumunod ka kanako. You see where the attack of the Lord Jesus Christ was focused. It's not on the 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th commandment. Kay pwede man na nimong pikion sa imuhang kinabuhi. Buutan kay katanawon, wala kay ginabuhat nga dili mao, siguro dili klaro ang imuhang pagpamakak. Buutan ikaw sa imuhang amahan ug inahan, pwede man na nimo pikion o taguan. But if it is the issue of the heart nga ang Dios maoy nakakita, dili na nimo pikion sa mata ni Ginoong Jesus. Sa pagkanungog ni sa tawo ni ining gi-request or gimando ni Jesus kaniya, naguol siya pagmaayo kay tungod hilabihan man kadaghan or kadako sa iyahang mga kabtangan. He went away with his heads bowed. Tungod kay hilabihan man kadato ni ining tawhana. Adunay tulong nga kamatuoran nga gusto nako atua gayong
mapamalandungan ug makatunan karong adlaw. Tulo ka kamatuoran ni ining istorya. Una, ang kinabuhing dayon kay para lamang sa kadtong adunay perpektong pagkamaayo. In other words, walay angayan kanato nga makakaplag og kinabuhing dayon kay wala may ni usa nga perpekto niining kalibutan. Ikaduha, ang perpektong pagkamatarong nagagikan sa grasya ni Jesus nga maoy tinuod nga Dios. Si Jesus maoy tinuod nga Dios. Makita pagayod nato na sa sunod na Domingo nga diin kita magtuon pagayod ni ining istorya kabahin sa pagkaplag sa kinabuhing dayon. Ikatulo, kini importante kaayo. Ang ebidensya nga ikaw gasunod kang Jesus kay ang imong walay puas nga paghigugma kaniya. Ug kini klase nga paghigugma walay lain dapat nga mulabaw. Nga bisan pa ang imuhang panalapi, bisan pa ang imuhang kaugalingong pamilya, bisan pa ni unsay mga butang ni ining kalibutana, dili dapat mulabaw sa imong paghigugma sa Dios. Nga bisan man gani muingon ang Dios or muingon si Jesus nga imuha ka ng biyaan unsa man kana, tungod sa kadako sa imuhang paghigugma sa Dios, willing ka nga mubiya ni ana. Mao kanay ebidensya nga tinuod ang kinabuhing dayon nga naa sa imuhang kinabuhi. Ato akin hinumduman nga ang grasya sa Dios nagabaylo sa atoang tinguhang kalibutanon ngadto sa tinguhang Diosnon. Kung tinuod gayud nga nadawat nato ang grasya sa kinabuhing walay katapusan, sa kinabuhing dayon, nan ato usab makita nga matag adlaw ginabaylo sa Dios ang atuang tinguhang kalibutanon. Tinguha nato dinhi sa kalibutan. Iyaha kanang ginabaylo sa tinguhang Diosnon nga makapahimaya sa Dios ug glorify sa iyang anak nga si Ginoong Hesus nga maoy dalan, maoy kamatuuran ug siya lamang ang dalan padulong didto sa Amahan sa langit. I hope that we would see that. Makita nato kini ug mabatian nato nga tinuod di ay gayud ang kinabuhing dayon nga naa sa ato ang kinabuhi. Kay tungod ato amang mabati usab ang kadaadlaw nga pagkausob sa ato ang kinabuhi padulong sa paghimaya sa Dios. Nakabalo ko nga naa pa kitay pangutana nga siguro gadagandagan gihapon sa ato ang panghuna-una. Ang pangutana kay ingon ani, kung musunod ba usab ako kang Ginoong Hesus, kung mutuo ako kaniya ug mosalig kang Ginoong Hesus, pareho ba ang iyahang requirement sama sa iyang paghatag ni ining tawo nga dato kanako nga dapat ibaligya nako ang ako ang mga kabtangan ug ako ihatag ako ang ihatag sa mga kabus. Dayon diha na dayon ko makakaplag og kinabuhing dayon. Naay duha ka butang nga giingon si Jesus didto sa bersikulo nga giingon niya kini sa tawo. Una, there is the process of transformation or the process of changing nga dapat mahitabo ay ikaw makakaplag sa process of following. Dapat na ay mausob ay ikaw pwede na nga musunod. There must be a change from the inside.
aron pwede nakamusunod kang Ginoong Hesus. Mao kini ang gipangita ni Hesus or gusto itudlo ni Hesus ni adtong tawhana. Aduna bay kausaban ang iyahang kasing-kasing. Ang iyahang kinabuhi nga ang iyahang paghigugma ana-ana kang Ginoong Hesus ug sa iya lamang. Maunang gipangayo niya nga, uy, baligya ang imong kabtangan. Tinuod ba nga ang iyang paghigugma sa Dios maoy nagadumala sa iyang kinabuhi? Kung mahitabo ka na, then the process of following Jesus begins. Magsugod ang imuhang pagsunod ni Jesus. Wala man didto gisulti ni Jesus kung asa siya ipadulong or asa siya musunod. Asa ang padulngan niya pinaagi sa pagsunod kang Ginoong Jesus. Basin di ay ug moingon si Jesus, sunod ka kanako, kay magbuhat ka og mas dako pagayod nga business. Aron ang ako ang ngalan mapasidunggan ni anang imuhang business. Sunod ka kanako, aron tagaan ti kag maayo nga posisyon didto sa gobyerno or didto sa dakong kumpanya ug didtong dapita magadisipulo ka ug magasangyaw ka sa pulong nako didtong dapita. Wala man to gimension ni Ginoong Hesus. The process of changing and the process of following are different. Ang gusto ni Ginoong Hesus nga adunay kausaban nga mahitabo sa atong kinabuhi, makaplagan lamang kana pinaagi sa grasya sa Dios sa ato ang pagtuo kang Ginoong Hesus. And the moment the process of transformation happens, then ang pagsunod na dayon nato kang Ginoong Hesus, kung asa man ta niya tawagon, diha na dayon magmatter kung unsa pod ang naay mga tools or mga kabtangan nga ato ang buhaton alang sa paghimaya kaniya. The Lord didn't call us for a life of asceticism. Kitang tanan wala may ingunana. Dili man ta gitawag nga pareho kay Saint Francis of Assisi nga sa iyahang pagkausob sa kinabuhi nga iyahang gihigugma na ang Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Sa iyahang pagsunod sa Dios, iyahang gibilin ang iyahang mga kabtangan. Kay mauman kadto ang gusto nga dalan nga gusto tahason sa Dios kay Saint Francis of Assisi. Wala man ta gitawag og ingon-ana klase nga kinabuhi. Ang importante og gusto na makaplagan ni Jesus nato karong panahona kay dili pa man ang process of following. Ang gusto niya dinhi kay ang the process of changing. Nahitabo na bana sa imong kinabuhi. Kay ang imuhang maayong buhat nga imong gihuna-huna nga maoy pagsunod nimo sa Dios, it doesn't actually count. Dili na siya maapil og kwenta kung in the first place wala ka na usub pinaagi sa pagkatawo og balik. The regeneration power of Christ that is by faith by grace through faith in the Lord Jesus Christ. Akong pagampo mga igsuon nga atua kining hinumduman nga dapat ang kausaban mahitabo sa atong kaugalingon. Have you experienced that? Sa pila ka tuig nga ikaw gasunod kang Ginoong Hesus, imuha na bang nabati nga iya kang giusob ang imong paghigugma sa iya matag adlaw nagadako og nagadako? Kay ug wala pa, basin igsuon, pareho ka niining tawhana. The rich man who thinks nga okay na siya sa kinabuhi, gamay na lang ang kulang niyang buhaton aron makakaplag siya og kinabuhing walay katapusan. But ang tinuod, ang kinabuhing walay katapusan, makita ug makaplagan lamang sa Dios nga maoy tinubdan sa tanang pagkamatarong, mao si Ginoong Hesus.
Salamat sa inyong pagpaminaw mga igsoon ug ang Dios magapanalangin kaninyo. Good day to everyone. Again, welcome to the worship service of GCAF. We are so glad that you have joined us online. And at this time, we hope that you have listened to the message and take it into heart. In a moment, we'll be going to give our tithes and offering. But before that, let's turn to James 2:17. Thus also by faith, faith by itself, if it does not have works, is dead. Notice that last week, I remember that Brother George Onchua talked about giving as stewardship, the principle of stewardship in giving. But for us today, let us remember that it is because by giving, by acting on this, it will show our faith as well. I would like to go also to James 2:21-22. Was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac his son on the altar? Do you see that faith was working together with his works? And by works, faith was made perfect. James 1:22 said that, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. You see, faith is evidenced by the action. If you don't have action, how can we really say that our faith is real? Again, we would like to go to Hebrews 11:4. We see an example of faith in action. By faith, Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts. And though he, being dead, still speaks. So we see here two perfect examples of faith being put into action by offering gifts to God. Abraham putting his faith into action by offering his son Isaac, and Abel by faith offering an excellent gift to the Lord. So today, as we give, put in your mind that this is actually an act of faith put into action, and this will please God. Let us now pray. Lord, today I bring my offering to you as an act of faith. I put my faith into action, and I believe that you will honor this and pour out blessing in my life. As we end this virtual worship gathering, we pray that you'll be with us. You'll be the one to provide blessing, provision, healing and protection to your people, especially to those that desperately need them. Although all of us now are in need, but it is in different degree, and you are the only one who knows how much we need you more than ever. We pray for your presence throughout the rest of the week with us and our families, and continue to bring us closer to you, using this time that we may bring glory to your name. And now may the matchless love of God the Father, the abounding grace of the Lord Jesus Christ, and the endearing fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen and amen.